Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Sayod ka man, kiningala mo, lamang sa kahayo mo. Magtangayan ang akong kasamanan, ugang kaluwasan, akong ipamon, ipakanang mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing, ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo.
kamong tanang mapaubsanon, ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong ug pagmapaubsanon, basin pag malikay kamo, inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko dito ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan, ni mamakakpa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan, ug mamahulay sila nga wala na'y angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ng kabus diya sa Espiritu, kay ang ilang gingarian sa langit. Bulahan ng kabus diya sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Ang Ginoo kasaligan, ang tud sa kahangturan, nagaamping sa katarong, alang sa dinaugaon, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Sa mga biyag, ang Ginoo nagpalingkawas. Bulahan ng kabus diha sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Bulahan ng kabus diha sa Espiritu, niadtong ay luka pa ang Ginoo nagpabangon. Sa matarong ang Ginoo nahagugma, sa mga langyaw ang Ginoo nalipod. Ulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Sa mga ilong ug sa balo ang Ginoo nagatabang, apan ang dalan sa dautan iyang gisalikway. Ang Ginoo moari hangtod sa kahangturan, ang imong Dios o Sion latas sa katanang kaliwatan. Alleluia. Ulahan ng kabus diha sa Espiritu, kay ilang gingharian sa langit. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, huna-hunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban, sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga maalamon. O gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga tawong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay o gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao aron wala gayoy makapagarbo at ubangan sa Dios. Apan kamo gihimo sa Dios kang Kristo Jesus,
o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, ug kita nahimong balaang katawhan niya, ug gihatagan kitag kagawasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglang magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Sa Diyos, kita na ikatugang kanimo. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod o milingkod didto. O niya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan o gitudluan niya sila ni ining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang naningkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbahon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kun bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Igsoon, ini nga tong kanang Vocation Week. Upining gyud o sinugdanan sa Vocation Week. Ang atong mga pagbasa, ilabi na ang atong Ebanghelyo, naghisgot, kabahin, o kabulahanan. Pero kung atong tan-awon o atong pamalandungan ang kabulahanan nga gisgutan sa ato ang pagbasa, ilabi na sa atong Ebanghelyo, makaingon magyud ta nga kabulahanan yun? Kanang moingon ka nga bulahan kamo nga gilutos. Bulahan ba ng lutuson ta? Kanang moingon bulahan kamo nga gibugal-bugalan. Makaingon magyud ta nga kabulahan ako kay sigihan ako gibugal-bugalan lang ko. Sa kalibutanon nga panglantaw, dili ni kabulahanan, kundili
kaalautan. Mao nang giingon pa dihay mga igsuon nga sa atong pagsunod kang Kristo giingon nga naay mga higayon nga kinahanglan nga mamahimo kitang abnormal to become normal. Abnormal in the eyes sa mga tao, sa mata sa kalibutan, pero normal sa mata sa Dios. Kay naghisgot man og kabulahanan, ug niya ang kabulahanan nga gisgutan mao man ang pagkakabus. Naay duha ka klase nga pagkakabus. Kining physical poverty. Pero kining moong physical poverty, ato ni siyang ma-overcome diha sa ato ang pagpaningkamot. Kinasing-kasing nga pagpaningkamot. Nganong ako masang gi-emphasize ang kinasing-kasing nga pagpaningkamot aron makalingkawas sa kalisod. Kay lisod man sa kena nga maningkamot tuod, pero diha sa pagpaningkamot naapoy nagantos. No? Muna nga maningkamot. Muna giingon pa kung nataho tani ining kalibutana nga kabus, pobre, wala tay mahimo ni ana. Nga naman, kay wa man tay opsyon. Ang masag moingon ta nga kinahanglan ikatawo na kuha anak ko ni ining mga kinsa ni mga tawhana nga mga adunahan. Kung natawo ta nga kabus, wa gid tay mahimo ni ana. Pero kung natawo sad ta o namatay ta tungod kay walay gikaon, namatay ta tungod sa gutom, sala na nato. Nga naman, kay wala man ta maningkamot. Muna nga maningkamot kay nga naman, kay ang Dios naa naman, kanunay naman nga nagtabang kanato. Mao bitaw nang giingon, lihok tao kay gitabangan kuna ikaw. Muna nga kining physical poverty, do na tay mahimo. O pagkanindot usab unta, nga dili lang mo ingunta nga ako makalingkawas gikan sa pagkakabos, kung dili pagkanindot usab unta mga igsuon nga kita makamao nga mo paambit unsay naa kanato ngadto sab sa uban, ilabi na sa mga nanginahanglan diha sa ato ang katilingban. Andam ta nga mo paambit, dili na to ang kunon ang tanan nga atoa lamang. Dili lang ang atong kaugalingon, ang atong bunghon, kundili makamao kita nga mo paambit ngadto sa uban aron pinaagi sa tingali kanato sila usab makalingkawas gikan sa kaulipnan sa kakabos. Ang ikaduha nga pagkakabos maoning gitawag natong spiritual poverty. O kay spiritual poverty man, pagkanindot unta nga diha sa atong tagsatag sa kakaugalingon, bisan pag sa kabuhong nato sa mga butang kalibutanon, pagkanindot unta nga ang atong tinguhaon kanunay mao ang Ginoo. Kana bang makatunta sa pagsalig mo bitaw na nga atong ebanghelyo naghisgot og kabulahanan. Dili ni siya ang kabulahanan tungod kay gibugal-bugalan, gigutom, kanang walay pagkaon, kundili kabulahanan tungod kay ang pagsalig wala sa mga butang nga kalibutanon, kundili anaa ang pagsalig sa Dios. Og kay naaman ang pagsalig kanunay sa Ginoo, kanunay magtinguha nga maduol ang kaugalingon ngadto sa Dios, og kanunay usab nga magtinguha nga ang mga buhat kanunay makapahimuot gayod ngadto sa Ginoo, dili ang pagpahimuot lamang sa mga tao. Kay usahay bitaw
kita concern kay ta ug unsay ikasulti sa atong isig katawo. Concern kay ta nga unsaon nato pagpahimuot ang mga tao. Pero wa nato na makita nga ang labing maanindot mga igsuon mao nga unsaon nato pagpahimuot ang Dios. Og aron ang atong mga buhat matag adlaw makapahimuot gayud sa Ginoo. Kinahanglan usab matag adlaw atong pahinumduman ang atong kaugalingon unsa man gyoy ato ang kanabang gitinguha niining kinabuhia. Ug unsa man gyoy gitawag na unsa may kining gitawag nato ang ato ang ultimate goal diha sa atong kinabuhi. Ug labing siguro majority nato if not all gusto gayod nga makasulod sa gingharian sa Dios. Gusto gayod nga makapuyo sa dapit nga giandam sa Dios sa matag usa kanato. Ug kay mao manay atong tinguha pagkanindot nga matag adlaw ang atong mga buhat kana bang buhato nato aron paghimaya sa Dios. Pagkanindot unta kay gusto ta nga mahimuot ang Dios kung makakita kitag adunay mga nanginahanglan andam ta nga mopaambit unsay anaa kanato. Kung makita nato nga naatay nakit-an diha nga mga nanginahanglan pagkanindot unta nga dili lang ta taman ra nga moingon kaluoy niya or kaluoy nila. Pagkanindot unta mga igsuon nga dili lang kutob ra sa kaluoy nila o kaluoy niya kundili ang ato untang inig makakita tag mga nanginahanglan pagkanindot unta kun ang atong ipangutana sa atong kaugalingon mao unsa may akong matabang kaha, unsa man kahay akong mabuhat. Unya sa atong pagunahuna unsay atong mabuhat naa din sa luyo sa ato ang kanabang huna-huna moingon sa ta unsa may akong mabuhat niining tawhana aron sad akong mahimaya ang Dios. Dihay usa ka libro nga akong nabasahan nga naghisgot og kinabuhi sa usa ka tawo. Nga ning-ingon usa ka santos nga miingon nga sa maong libro gisaysay ang iyang kinabuhi ug unya ang maong santos niingon nga sa matag higayon nga makakita siya nanginahanglan. Ang naadayon kuno sa iyang hunahuna mao nga ang Dios nag-invite kaniya aron siya makasulod sa gingharian sa Dios. Mao bitaw nga naa sa koy nakaila nga membro sa Corsilio nga usa ka konsehal kanihiay didto sa Cebu City. Kuyaw kay siya modala kanung naa kunoy seminar sa kanang Corsilio. Kuyaw kayo siya kung mangayo siya sa iyang mga higala kuno. Ang iyang pangayo di siya moingon nga magsulisit ko ni Bubi or panghangyo ko ni Bubi tabangan kanang tabangi mi mo ni imong buhaton. Ang iyang pamaagi kuno iya kunong ignon nga bay tudluan ti kabay unsaon pagpaambit sa imong grasya. Inig-ingon kuno nga unsaon man nimo muingon dayon kuno siya sunod simana na ami kanang seminar sa Corsilio usa ka simana ng seminar mo nang tudluan tikaw unsaon pagpaambit sa imong gasa hatag bisag usa lang kasakong bugas ug unya dayon kuno grabe ha sa nimo usa kasakong bugas man gyud iya dayon kuno ignon ay sus makagasto maganitag Starbucks kapila sa usa ka adlaw unya mo na nga share oy. Unya, muingon din siya, iya ko nung pakonsensya gamay, muingon din siya, ayaw gyud pagdinaw
Kay kana bayang imong grasya, hinatag na sa Ginoo. Unya, para niya, di gyud kuno siya mauwaw, mangayog yung ana. Kay nga naman, kay sayod man siya, asa ang ending, dili man para sa iyang kaugalingon. Nganong ako ni siyang gishare mga igsuon, ang maong idea o may panglantaw sa maong konsihal. Kay mausa na, nga usahay bitaw, kanang diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, usahay, lisod daya gyud kaayo, ang kining pagpaambit ngadto sa mga nanginanglan, ilabi na gyud kung wala makaila kanimo. Muna nga naman, ang kinaiya mo na to, gusto na to, nga bunghon lang gyud ang atong kaugalingon. Muna nga, sa atong ebanghelyo karon sa atong ang Ginoo nagpahinumdum ka nato nga naapatay labaw pa nga atong tingwaon nga mao gayod ang pag-angkon sa Ginoo ug ang pagpuyo sa gingharian nga giandam sa Dios sa matag usa kanato. Busa mga igsuon sa atong pagpadayon ning Santos nga misa. Sa atong pagpadayon, pagpasalamat sa Ginoo tungod sa mga nagalain-laing grasya, mga panalangin nga iyang gihatag kanato, ilabi na ang iyang makanunayon nga pagtudlo kanato unsaon pagkabut nato ang tinuod nga himaya, ang tinuod nga kalipay nga mao ang gingharian sa Dios. Atong usisahon ang atong kaugalingon. Kumusta naman sa atong pagpanaw niining kinabuhia? Ato bagyong giangkon diha sa atong kaugalingon nga bisan pag anaata niining daghang mga bahandi nga kalibutanon, ato ba kang giangkon nga kun wala ang Dios, kawang lamang ang tanan. Kung wala ang Dios, wala gayud kitay mahimo. Palihog manindog. Ato karong baghuon ang ato ang pagtuo tanan, nagatuo ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. O kang Jesucristo yung anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Ang Ginoo sa kanunay nagmatuto sa atong pagtuo ug nagbayaw kanila nga mga tinamay. Sa tumang pagsalig sa gugma sa Dios, maampuon kitang mudangop ngadto sa Amahan diha sa pag-ingon. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, mamahimong buhing ilhanan sa kaluoy sa Dios, nga andam mutabang sa mga sinaklikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug sila nga anaa sa pangangamhanan, ang tanang politiko, gutumon ug uhawon, alang sa unsay matarong, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga walay trabaho sa madaling panahon makakita og igong katrabahuan, sa ingon matubag ang ilang mga panginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton og nanag-antos sa bisan unsang balatian, malig-on pinaagi sa makaalim nga kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslalon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiyan ng mga pagampo. Nga makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon ang tanan nga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Dios among amahan, gipadala nimo ang imong anak dinhi sa among taliwala nga gipakatao sa bulahang Berhen Maria. Matinud-anon unta kaming mutubag sa imong pulong sa ingon amo siyang mapaila o masangyaw ngadto sa kalibutan kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Igsoon pagampo kamo, aron ang ako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo
sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kay ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalag kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan, nga moatubang o moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kaabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga naha kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Gamito nato ang pulong, gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami malaumon, pagbalik ni Hesukristo, amo ang manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay, panagdait maanaa kaninyo. Peace.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Ginoo dala ko ngayong makalawat kanimo apan pangulong lamang o mamayo ako. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo pinaagi nining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Magampo kita, langit no namong amahan, tinubdan sa kinabuhi og mga grasya. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa gasa sa kinabuhi nga imong gipaambit nining among mga kaigsuonan nga nagsaulog ug magsaulog sa ilang adlaw nga tawhan karong bulana. Panalipdi sila sa mga dautan, hatagi sila dugang pang daghang malipayong mga katuigan uban sa ilang pamilya ug sa tanan nga nagpangga ug nagmahal kanila. Amahan, amo kining gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Magampo kita. Langit no namong amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga amo ang manunobos. Gibendisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og bendisyoni kining mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalipdi sila batok sa mga dautan, sa katalagman ug sa sakit, aron sa kanunay magdaig sila kanimo ug himuang ang ilang kinabuhi, usa ka kinabuhi nga magasunod kanunay sa imong kabubuton, pinaagi sa pagsunod usab nila sa kabubuton sa ilang mga ginikanan. Amahan, amo kining gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok niyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong dadon ang gugmag kalinaw ni Kristo.